Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 3 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 14, bersikulo 6 ngadto sa 14. Si Jesus mitubag, "Ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundili muagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong Amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya." Si Felipe miingon kaniya, "Ginoo, ipakita kanamo ang Amahan ug igo na kanamo." Si Jesus mitubag, "Dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan. Unya, wala kapag gihapon makaila kanako, Felipe. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa Amahan. Busa, nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang Amahan. Wala ka ba mutuo, Felipe, nga ako anaa sa Amahan? Ug ang Amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang Amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa Amahan ug nga ang Amahan ania kanako. Kun dili kamo mutuo sa akong gisulti, panuo kamo kanako tungod niining maong mga buhat. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat ug magbuhat siyag labaw paniini, kay muadto man ako sa Amahan. Ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan, aron himayaon ang Amahan pinaagi sa Anak. Kun mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.